Okay. So, good day sa tanan, no? Um, Ako si Pinoy SEO. Magtudlo ko sa kaninga channel about SEO, how to be an SEO strategies. Naan ako'y 10 years experience, more than 10 years. Nagsugod ko since 2010 as an SEO specialist. Ako lang itudlo ang akong mga nahibaw-an. So, sugod ta sa basic, unsa man ang SEO. SEO is, according sa Wikipedia, SEO is a process of improving the quality and quantity of website traffic to a website. So, basically, mga lain-lain nga strategies ni siya nga pwede nimo buhaton sa usa ka website para mo rank sa Google. So, for example, mag-search ta og hotel sa hotel in Makati. Ani nga mga result dire, mao ni siya, nag-rank ni sila tungod sa SEO. So, sa 19 million ka results, mao ni ang mga nag-top: Booking.com, TripAdvisor. So, naay pambuhaton nga mga strategies para kani sila mo-compete ka dire, moabot ka sa top. So, muna siya, no, naay kana lahi-lahi nga mga buhatonon sa sulod sa usa ka website para mo rank ka. So, kani nga channel akong explain ginagmay o mga mubo nga videos lang about mga lain-lain nga strategies. So, kana lang sa karon mo na ang SEO, basically unsaon pag-rank diri sa Google search engines, diri sa organic, ang tawag ani organic. So, kana lang. Next video mag-explain ko about another strategy.